kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyoay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo, magapakig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon alang nining atong programa, mga kaigsunan, sa tingog or ang tingog sa reformasyon, no? Atong pagaisgutan ang mga pulong sa Dios, may kalabtanan sa atong kaluwasan og alang usab, no, sa mga katawhan nga wala pa sab masayod sa kamatuoran og alang usab ni adtong mga nasayod na, no, aging review na lamang, mga kaigalaan, aron usab nga kita mahimo nga mapadasig sa pagpadayon, no, sa pagtuon o pagpalambo, mga kaigsunan, sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Una sa tanan, ato nga pasalamatan ang Dios nini nga kahigayunan nga gihatag nganhi kanato nga sa diin kita gitagaan, mga higala, og mayong panglawas nining mga tungura og makauban diha makauban ninyo nining gabiuna aron usab sa pagpamalandong pagtuon sa mga pulong sa Dios. Salamat usab, no, sa tag-iya nining maong istasyon nga naghatag kanatong pagtugod nga sa din kita usab makahimo sa pagsibya, no, nining maong istasyon. Og iyon man usab sa ato ang si pinangunahan na kana, mga kaigalaan, sa ato nga tag-iya si Doc Rimilito Oy, kauban sab sa tibok niya nga panimalay, no, sa ato nga mga nagdumala usab nining maong istasyon, pinangunahan sab sa atong station manager si Sir John Lee King, og maingon man usab, no, sa atong kauban speakers lawak si Sir Louie Nakwa, no, nga mao say kanunay nato nga or mao say mi tabang kanato usab nga mahimong ma-on air, mga kigalaan, og ma-live usab ang atong programa dinhi sa Facebook, mga kigalaan, na. O ingon man usab kang Sir Romelo Nobinario, kauban sab kang Ma'am Milona Nobinario nga usa-usab sa may tabang, mga kaigsunan, aron kita matagaan og kahigayunan sa pagsibya nining mao nga istasyon. Sa atong mga higala, mga kaigsunan nga gusto sab mo paabot sa ilahag nga mga concerns, sa mga pangutana, may tungod sab sa atong nahisgutan dinhi sa kahanginan, labi na or may kalabtanon, mga kaigsunan, sa atong gitun-an or sa mga doktrina usab nga gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Mamahimo kamong mo text, mga kaigsunan, sa ato nga numero sa 0976-555-1008. Osbonako, no, sa mga higala ug mga kaigsunan nga wala pa makakuha sa ato ang numero,
wala pa makakuha mga kaigsunan sa ato ang contact number no during sa ato nga program sa tingog sa reformasyon. Amo ni ang atong numero mga kaigsunan usbon ako 0976 tulok ka 5 100 dayon 8 mga kaigalaan. So muna nga atong numero, i-text lang ninyo kung kamo adunay mga pangutana o di ba ka timbaya ang inyohang mga higala mga kaigsunan during sa atong program. Ato nang tagaan og pagtagad na ug ayo lang during or after mga kaigsunan, I mean after sa ato ang program aron usab nga matagaan mo og pagtagad no. Kung gusto gid ninyo nga mahimamat or matawagan mga kaigsunan o gusto ninyo nga istorya o hinabi mga kaigsunan, may tungod labi na sa atong gisgutan dinhis kanginan mga kanini ang mga clarification ninyo mga kaigsunan sa atong doktrina nga gidala usab no dinhi ang doktrina sa Seventh-day Adventist Reform Movement na kana mga kaigsunan ato nga tagaan og pagtagad tawag after na no sa ato nga program. Kay during sa atong program ang atong dawaton lamang mao lang ning mga text mga kaigsunan kay aron usab nga matagaan ato og pagtagad ang tanan no. Kay kung tawag mga kaigsunan possible no mahurot lang ang atong oras o niya di na sabta kasaysay nga tus uban nga kanana ang gasubaybay usab sa ato ang program no. Unya sa ato ang mga kaigsunan nga gusto sab mo message kanato o dili man manawag dili mo text mga kaigsunan pero pwede nga maka-message sa ato ang Facebook page nga gipanag-iyahan o gidumalahan mga kaigsunan sa Seventh-day Adventist Reform Movement no Central Philippine Union Conference. I-search lang ninyo mga kaigsunan ang diha sa inyong Facebook ang / dayon SDARMCPUC. O research lang ninyo SDARMCPUC. No, kung wala na maglisod mo pangita sa / na sige. I-search lang ninyo mga kaigsunan SDARMCPUC. Nya inyong makita mga kaigsunan ang ato ang kinatibuk-an nga Facebook page SDARM Central Philippine Union Conference. No, mo na ang kinatibuk-an nato nga pangalan sa Facebook page or sa ato ang Facebook page mga kaigsunan no sa dinhi sa Central Visayas no. So nining kagabion mga kaigsunan sa dili pa ta mo padayon sa unahan aron usab sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios magampo na kita dalaygon og silimbahon na mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit ani ano sab ay imong alagad nining nga kagabion magapadayon sa pagtuki sa imong mga pulong magasaysay sab sa mga katawhan nga nagapaminaw nining maong istasyon. Ikaw lamang magagiya og mga panalangin og pinagi sa imong balaang espiritu may magapalihok sa ilang mga kasing-kasing aron sab nga kining maong mga pulong mahimo nga masabtan og giayo sab og panalangini ang ilaw sab nga panginabuhian aron sab kini dili mahimong babag sa pagpangalaga diha kanimo. Kalamang usab mga panalangin sa mga leaders o nining mao nga nasod o ingon man usab sa mga nagabuhat sa imong iglesia. Ikaw sab mga panalangin aron usab nga mahimong mapalapnag pa usab ang maayong balita ngadto sa mga katawhan nga wala pa sab masayod sa kamatuoran. Kalawang mga panalangin usab sa tag-iya nining mong istasyon o sa mga nagadumala niini aron usab kini mahimong sa kayanong ginamiton sa pagpahat sa maayong balita ngadto sa katawhan nga wala pa sab masayod sa kamatuoran. Kining tanan ug gisalig og gitugyan gilamang madawat sa ngalan ni Hesus kamong manluluwas. Amen. Nining nga kagabion mga kaigsunan ato na usab no ato na usab nga padayunon sa pagpamalandong mga higala ang ato usab nga natun-an dinhi sa nanglabay no nga mga
adlaw mga kaigsunan, labi na kagabi no, ato na ning naisgutan og ato ning padayonon mga kaigsunan aron usab no nga masabtan yun nato no kung unsa usab ang buot ipasabot niini, kung aduna pagayod by balaod no, kung unsay papel sa balaod mga kaigsunan, kung maghisgot kita ngadto sa kaluwasan no, unsay ato usab nga katungdanan bahin niini, ug unsay angay usab nato nga ibutang sa atong hunahuna mga higala kung maghisgot kita niining mao nga topiko. Maayong gabi dia kang Angie Rimo no. Salamat kaayo sa imo nga pag-agree. Og nining kagabion mga kaigsunan, last time atong nga nahisgutan ang usa ka pangutana mga kaigsunan na kini bang gihimo ni Kristo mga kaigsunan dinhi sa kalibutan isip perfect niya nga pagtuman sa balaod sa Dios. Kini ba nga ihemplo mga kaigsunan ngadtos mga tumutuo, angayan ba siya nga sundon o dili? Natubag nato mga kaigsunan kagabi atong nahisgutan ang 1 Pedro 2 bersikulo 21 ngadtos 22. Nagisgutan dito, kay niini mga gitawag kamo kay si Kristo nag-antos usab alang kaninyo, nga nagbilin kaninyo nga sulundan aron pagasundo ninyo ang iyang mga lakang. So kana siya mga kaigalaan ang klaro nga gisgutan sa mao nga bersikulo no 21. So si Kristo sumala pa nagbilin og ehemplo mga kaigsunan or sulundan aron pagasundon nato no ang iyang mga lakang nga wala makabuhat og sala ni nakaplagan nga limbong sa iyang baba. So kana mo'y klaro nga gisgutan no sa mao nga bersikulo magkaigsunan sa 1 Pedro 2 bersikulo 21 ngadtos 22 no. Nga kini nga ehemplo nga gihatag ni Kristo mga kaigsunan maoy angay nato nga sundon no. Perfect example mga kaigsunan or perfect obedience ang gihimo ni Kristo dinhi sa kalibutan. Wala magpasabot mga kaigsunan nga di sadta mutuman kundi kana di ay gibilin isip ato nga sulundan mga kaigsunan. So kita unsa man say gi-expect sa Ginoo ganhin nato no. Matod pa ni Castillon Francisco, good evening nimo diha Brad. Good evening usab diha kanimo. So dinhi mga kaigsunan sa pangutana, thus God expects His children no. Kita nga mga nag-angkong Kristohanon mga kaigsunan to be obedient like Christ or to be disobedient mga kaigsunan like Israel no sa karaang panahon mga kaigsunan. So unsang klase usab kinabuhi nga angay natong paninguhaon mga kaigsunan nga atong makabot. 1 Pedro 1 bersikulo 14 ngadtos 15. Atong basahon mga kaigsunan 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 14 o 15. Ingon nga mga anak nga masinulondon nga wala managpahiuyon sa inyong kaugalingon sumala sa inyong mga kailibgon nga daan sa panahon sa inyong pagkaburong, kundili ingon nga siya nagtawag kaninyo balaan, magbalaan usab kamo sa tanang paagi sa panginabuhi. Klaro no nga gisgutan diha mga higala sa 1 Pedro 4 or 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 14 og 15. So mo nag-i-expect Ginoo nganhin nato mga kaigsunan isip kita nag-angkon nga mga anak sa Dios nga mga Kristohanon na ang iyahang gitawag kita niya nga balaan busa ang ato usab nga himuon mga kaigsunan magbalaan usab na. So paano nato ma-identify mga kaigsunan nga kita nakasala? Sige kaingon na nato no sa nanglabay natong pagtuon
nga pinaagis balaod kita makahibalo nga kita nakasala. Munay usas mga dakong kahimuan mga kaigsunan sa balaod, no? Unya si Kristo naghatag siya example, no? Last na atong gi-review gamay, no, sa 1 Pedro 2 bersikulo 21 ngadto 22. No, nagbilin siya og perfect example nato. Perfect obedience, no? Ang iyang gibilin nga hinato mga kaigsunan. Unya dinhi, no, sa 1:14 o 15 ingon nga gitawag kita niyang balaan busa kita usab magbalaan, sumala pas maong bersikulo. Dugang pa Roma 15 bersikulo 18. Unsa may gisgutan sab dito? Roma 15 bersikulo 18. Kay ako dili mangahas sa pagsulti mahitungod sa bisan unsa sa mga butang. Gawas kadtong gibuhat ni Kristo pinaagi kanako aron pagatumanon sa mga hintil sa pulong o sa buhat. So diha mga higala, usa sa mga ehemplo nga gibilin usab ni Apostol Pablo mga kaigsunan, o usa sa gisaysay ni Apostol Pablo, sumala pa nga siya matod pa niya kadtong mga gibuhat ni Kristo mga kaigsunan mo say iyahang gihimo mga kaigsunan. Matod pa, dili ako mangahas pagsulti mahitungod sa bisan unsa sa mga butang, gawas lamang sa mga gibuhat ni Kristo. Muna gipamatuod ni Apostol Pablo aron pagatumanon sa mga hintel. Kini mga kaigsunan nagtumbok ni ngan hinato tungod kay di man ta mga Israelhanon. So nga alang sa mga hintel diha sa pulong mga kaigsunan o buhat, no, dili lamang pinaagis pulong. Kay kung pulong lamang mga kaigalaan mga kaigsunan ang mahitabo, basin mahisama ta sa karaang Israel, no? Maayo lang sila sa pulong pero diha sa buhat mga kaigsunan napakyas. Dogang Roma 10 bersikulo 21. Anawa ang Roma 10 bersikulo 21. Apan mahitungod sa Israel nagaingon siya, sa tibuok nga adlaw gituy-od ko ang akong mga kamot ngadto sa usa ka lungsod nga malalison og mabinatukon. Munay mga experience o munay nahitabo sab sa katawhang Israel mga kaigsunan. Munay delikado kaayo, no, nga mahimuon niya nga i-pronounce Ginoo nato, no, sama sa katawhang Israel mga kaigsunan. Sila usab nagmasinupakon o bisan sila mga kaigsunan kulang sa pagtuo mo na nga bisan nagunsa og binuhat nila nisag unsa nila sa pagtuman sa kasuguan kay kulang sila ni ana mga kaigsunan, wala gyapon, no. Kadto kinaugalingon lamang nga mga pagkamatarong, no, kinaugalingon lamang nga buhat mga kaigalaan og mga kaigsunan. Now ilalom sa pagministeryo mga kaigsunan sa balaang espiritu, unsa man say mahimo nining malaod mga kaigsunan, na what is the law able to do to those who are obedient to them? Unsa man sab mga kaigalaan? Sumala pa sa Salmo 19 bersikulo 7 ngadto sa 10 mga kaigsunan. Salmo 19 bersikulo 7 ngadto sa 10 nagingon, ang kasugoan ni Jehova hingpit nga nagapabag-o sa kalag. Ang pagpamatuod ni Jehova matinumanon nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. Ang mga sugo ni Jehova mga matulid nga nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo ni Jehova ulay man nga nagahatag o nagahayag sa mga mata. Ang kahadlok kang Jehova malinis nga nagapadayon sa walay katapusan.
ang mga tulumanon ni Hiyuba nga mga matuod, ang tanan lunlon matarong. Kini labing tinguhaon kaysa bulawan, oo labi kaysa daghang bulawan nga hamili. Matamis usab labi kaysa dugos, og sa mga tinulo sa dugos sa udlan. So kana siya mga kaigsunan, mo nay kahimuan sa balaod mga kaigsunan ni atong nagatuman niini. Mahimo siyang sumala pas gisgutan ni salmista David mga kaigsunan. Mahimong ang tawo sa diyang magsunod niini, mahimong mabag-o ang iyang kalag niya, mahimong maalamon na sa mga tao nga mga naghatag og pagtagad usab niini, matod pa nagalipay sa kasing-kasing, nagahayag sa mga mata nganuman na sa diha nga ang tawo mga kaigsunan mulantaw sa balaod, kita niya unsay problema, makita usab niya nga kinahanglan ta og manluluwas. Ingon niya na mga kaigsunan ang buhat sa balaod sa diha nga ang tawo nagatuman usab niini. Dugang pa Salmo 119 ngadto unahan mga kaigsunan bersikulo or balik balik ra dinhi siya mga kaigsunan. Salmo 119 ang bersikulo 98 no. Salmo 119 sama nga kapitulo mga kaigsunan bersikulo 98. Og ang imong mga sugo nakapahimo kanako nga labi pang manggialamon kaysa akong mga kaaway, kay sila ania kanako sa kanunay. So munay gi-testify ni David mga kaigsunan sa diha nga siya matinumanon ni ining maong balaod, no? Naghimo kaniyang mas maalamon kay sa mga tao nga katong mga tao o katong iyang mga kaaway mga kaigalaan o mga kaigsunan. So muna pagpamatuod ni atong mga taong tinumanon diha sa kasuguan sa Dios. So nindot ang mahimong epekto mga kaigsunan alang sa katao nga nagmatinumanon ilabi na sa mga pulong sa Dios. Si Jonah antig man siguro kay gibaliktad man yata ning iya nga pangalan Maayong gabi kanimo diha sab sa Alcoy. Sa ato nga mga kaigsunan sab diha sa Alcoy, maayo nga pagpaminaw og maayong gabi kaninyo nga tanan. So dinhi padayon ta mga kaigsunan ang kinibang pagbantay sa balaod sa Dios mga kaigsunan. Usa ka pangutana alang nato, mahimo ba siyang panalangin alang sa mga Kristohanon o dili? Atong basahon mga kaigsunan ang Salmo 19 Salmo 19 bersikulo 11. Labot pa ang imong ulipon ginatambagan pinaagi kanila, nga sa pagbantay kanila adunay dakong balos. So sa pangutana mga kaigsunan, ang pagbantay bas balaod sa Dios usa ka panalangin alang sa mga Kristohanon o dili? Sumala sa mabasa mga kaigsunan, kadtong mga nagabantay niini matod pa kanila adunay dakong balos. Salmo 19 bersikulo 11. Ang Proverbio 3 bersikulo 1 ngadto 4 nag-ingon, anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan, apan pagbantay or pabantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Kay ang kadugayon sa mga adlaw og mga tuig sa kinabuhi og pakigdait sila igadugang kanimo. Apan or ayaw pagpabiyaa kanimo ang kalulot og kamatuoran. Igot mo sila sa imong liog, isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing, aron ikaw makakaplag sa kalumo og maayong salabutan sa tubangan sa Dios og sa tawo. So diha mga kaigsunan,
no, atong makita ang usa ka panalangin, no, sa mga tao o sa mga Kristohanon nga nagatuman sa kabubuton sa kasuguan sa Dios. Sumala pas mabasa, no. Gani gipasidaan dito nga dili hikalimtan, no, ang iyang kasuguan. Unya pabantayan kini, no. Kay nga naman ang mahitabo mga kaigsunan, sumala pas bersikulo 2, no, sa Proverbio 3 bersikulo 2, kay dugangan sumala pa ang kadugayon sa atong mga adlaw nining kinabuhi o naing tuig sa atong nga kinabuhi mga kaigsunan. Unya pakigdait igadugang, no, kay mahimo man, no, nga wa kay kontra mga kaigsunan, no, sa diha nga wa di man nimo mahimong kontra ang Dios unas tanan, no. O, possible, no, mahimo usab ngadto sa uban, no, pero kadtong mga dili usab makauyon, mahimo usang pakig-away mga kaigsunan. Pero no, di man na mao nga kalinaw mga kaigsunan ang gihatag usab sa Ginoo nga hinato, no, kanang mo abay tas dili mao. Pero dinhi sumala pas mao nga bersikulo mga kaigsunan, gipadayag dinhi o gisaysay dinhi nga kita sumala pa dugangan ang mga adlaw sa ato ang kinabuhi. Dugang pa, no, Jacobo 1 bersikulo 25. Nagiskutan diha mga kaigsunan, apan siya nga nagatanaw sa hingpit nga kasuguan, ang kasuguan sa kagawasan, og sa ingon nagapadayon nga dili magpapanimati lamang nga malimtanon, kundili magtutuman sa buluhaton, kini siya mabulahan sa iyang mga buhat. Kanindot mga higala, no, sa diha nga kita mahimong kini di ang pagtuman nato sa kasuguan sa Dios o sa balaod sa Dios mga higala, mahimo siya nga panalangin nato, no, sa dihang dili nato kalimtan, no, dili lang kay maminaw rata, kundili kita usab di ay tuman usab ni ini, mahimo tang sumala pa bulahan, kini siya mabulahan sa iyang mga buhat, no, sumala sa Jacobo 1 bersikulo 25. Now ang Salmo 119 bersikulo 165, ang ingon dito, ang mga nahagugma sa imong kasuguan adunay pakigdait nga dako, kay kanila wala ang kahigayunan sa pagkapangdol. Na diha mga higala, no, sa diha nga kita sumala pa nahigugma sa kasuguan, matod pa walay problema, no, tungod kay ang pakigdait sumala pa naa nato unya dayon ang kahigayunan sa pagkapangdol wala na siya mga kaigsunan. So dili dali mga kaigsunan nga mahimong mapandol ta sa atong igsuon or kang bisan kinsa mga kaigsunan sa diha nga kita nagtuman usab sa kasuguan sa Dios. Salmos 1 bersikulo 1 ngadto sa 2, sa may gisgutan sab diha, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayuwiton, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug gabi. So diha mga kaigsunan, no, mao nay mahimo usab nato nga kalipay kanana ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Unya mahimong gipasidan anta, no, or mahimo tang bulahan, no, sa diha nga kita dili magalakaw sumala pa sa tambag sa mga dautan, kundili na ang atong kalipay mga kaigsunan sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Unya dili lamang, no, sumala pa kundili
O kita mga kaigsunan sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw o gabi. So diha mga kaigsunan mao nay mahimo nato nga kinaiyahon, no? O mahimong kinaiya nato mga kaigsunan. Og diha niya na mahimo kita nga bulahan mga higala. Na mo na gisgutan sa mao nga bersikulo. Dugang pa dinhi sa Salmo 111 bersikulo 10. Samsay dugang nga gi saysay usab ni salmista David mga kaigsunan sa iyahang kanta mga kaigsunan. Bersikulo 10 nagingon, ang pagkahadlok kang Hiyuba mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nanagtuman sa iyang mga sugo adunay maayong kuyaw kayo mga kaigsunan, no? Ang punto dinhi, ang tanan nga nagtuman sa iyang mga sugo, sumala pa, adunay maayong salabutan. No? Di na lang nato isgutan ang kanana ang kabaliktaran ani mga kaigsunan. Pero din hitas positive nga side nga nagtuman sa iyang mga sugo, adunay maayong salabutan. Ang iyang pagdayig nagapadayon sa walay katapusan. So diha ni anak mga kaigsunan, no? Ato nga mga pamalandong kung unsa ka importante mga higala, unsa ka mahinungdanon, ilabi na usab ang mga sugo sa Dios ngadto sa iyahang mga katawhan. Ngani kanato, no? Di na nato adto paslain mga kaigsunan kanato nga mga nagaangkon nga mga Kristohanon mga kaigsunan. So sa ila usab, no, sa katawhang Israel mga kaigsunan. Maayong gabi dia kang John Ray Pidia Verde, no? Maayong gabi dia brad og hopefully, no, nahimong okay na usab ang imuhang kahimtang dining mga tungora. So dinhi mga kaigsunan, diha sa pagtuman nato sa kasuguan sa Dios, no? O diha sa pagtuman sa kasuguan sa Dios, unsa man say nahimong nahitabo mga kaigsunan alang niadtong mga katawhan or sama sa katawhang Israel mga kaigsunan. Isaias 48 bersikulo 18 nagingon, o nga ikaw namati lamang unta sa akong mga sugo, unya ang imo unta nga pakigdait mahisama sa usa ka suba, og ang imong pagkamatarong maingon sa mga balod sa dagat. Maunta na siya mga kaigsunan ang mahimong mahitabo sa katawhang Israel or sa karaang Israel mga kaigsunan. Kung unta sila nagmasinugtanon or namati nituman mga kaigsunan sa mga sugo sa Dios, gipakasama sila sa usa ka suba mga kaigsunan, unta, no, unya ang imong unta nga pakigdait mahisama sa usa ka suba, no, walay pagkahubas mga kaigsunan, unya ang pagkamatarong maton pa maingon sa mga balod sa dagat. Mo na gipakasama mga kaigsunan, kung ang katawhang Israel kaniadto nagmasinugtanon o nagtuman sa kabubuton sa Dios o nagtuman sa mga sugo sa Dios. Now, din has Biblia mga kaigsunan, unsa man say gisulti sa kananaang katungdanan sa tao mga kaigsunan, isip mga giluwas na sa Dios. Daghan manggod ang magpamatuod mga kaigsunan. Kamo da Brad luoy man kaayo mo, no? Kay wa pa mo na luwas, sige pa man mog bantay sa mga sugo. Kita mga kaigsunan na isip giluwas na ni Kristo, no, gikan sa atong former nga kahimtang sa atong pagkamakasasala. Doon ay giingon diha mga kaigsunan 1 Corintos 6 bersikulo 20. Atong basahon mga kaigsunan 1 Corintos 6 bersikulo 20. Kay pinalit kamo sa usa ka bili, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas.
og sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Mauntanay ato nga pamalandungan mga higala. No? Kana naglambigit mga kaigsunan sa atong paghimaya sa Dios. Kana naglambigit sa ato sab nga isip katungdanan nato no sa ato atubangan sa Dios. Isip kita iya nga giluwas mga kaigalaan og mga kaigsunan. Gani dunay usa ka komentaryo ni ana mga kaigsunan. To give glory to God is to reveal His character in our own. Now, diha mga kaigsunan sa punto, kana kunong paghatag natog himaya sa Dios, katong gisgutan dito 1 Corinto 6 versikulo 20, nga himayaon nato ang Dios diha sa atong lawas ug sa atong nga espiritu. Sa unsa nga paagi? No, sa paghatag kuno nato og himaya sa Dios, mao ang pagpadayag sa iyang kinaiya dinhis atoa kaugalingon, and thus make Him known. No, ato siyang ipaila mga kaigsunan, and in whatever way we make known the Father or the Son, we glorify God. The question is, unsaon nato mga kaigsunan nga mapadayag ang kinaiya sa Dios? Unsa man di ay kinaiya ni Kristo? Una-una mga kaigsunan, ang kinaiyahan ni Kristo samtang dinhi siya sa kalibutan, nagbilin siya og ehemplo. Unsa man to? Nahimong nagmasinugtanon siya sa kasuguan sa Dios. Nagmasinugtanon siya sa sugo sa iyang amahan, which is mo na iyang gibilin nga ehemplo. Sumala pa sa atong gisgutan ganiha mga kaigsunan sa 1 Pedro 1 versikulo 22 og 23 mga kaigsunan, no? Nagbilin siya kanato og usa ka sulundan. Unya sumala pas usa komentaryo mga kaigsunan, kana kunong atong paghatag og himaya sa Dios mao diin ang pagpadayag sa iyang kinaiya dinhis atong kaugalingon. Kanang pagpadayag sa iyang kinaiya mga kaigsunan, sa gisgutan na nato unsay kinaiyahan ni Kristo. Ang kinaiya ni Kristo mga kaigsunan, mituman siya sa kabubuton sa Dios, mituman siya sa balaod sa Dios. Mao nay iya nga gibilin nga kinaiya mga kaigsunan nga angay natong sundon. Unya diha di ay ni ana mga kaigsunan, matuman nato sa dihang mapadayag kana ato ang kanini ang kaugalingon pinaagi mga kaigsunan. No, matuman na nang gisgutan dias 1 Corinto 6 versikulo 20. No, kana na ang ato siyang himayaon. Kana dayang paghimaya diha mga kaigsunan sa atong lawas mao nang pagsunod, pagpadayag sa kinaiya sa Dios dinhi sulod sa atong kaugalingon. Makita nagmasinugtanon or ang kinaiya ni Kristo ni reflect dinhi kanato mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So munay usa sa mga gi say-say diha mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Muna nga ang Dios o si Kristo naghatag yun siya nato og sulundan. No. Muna mga kaigsunan, no, kita nag-angkon kita mga kaigsunan nga mga sumusunod ni Kristo. Kita nag-angkon nga mga Kristohanon kay lagi nagsunod sa mga lakang ni Kristo. But how about unsaon sab nato pagsunod sa mga lakang ni Kristo kung wala sab nato sunda o unsaon nato pagpadayag usab sa kinaiya ni Kristo mga higala kung wala nato sunda ang kinaiya ni Kristo nga iyang gibilin isip mo'y atong sulundan. Unsas mga kinaiyahan ni Kristo mga kaigalaan o mga kaigsunan, bisan sa adlaw ng ipapahulay, no? Misulod siya sinaguga, nagbantay sab siya sa balaod sa Dios. So nindot paunta kayo, no? Katong padayon sa paghisgot, no? Maayong gabi diha kang Glenn Indab. Maayong pagpaminaw sab dinhi sa atong programa. So nindot paunta kayo na atong hisgutan sa pagpadayon mga kaigsunan, pero kay ang atong oras di naman mutugot. Busa tapuson nato ni atong pagtuon ining kagabhion og ato ning padayonon sab sa ug mga adlaw mga kaigsunan.
o sa pagtapos ng ato kining tapuson pinaagi sa pagampo. Dalaygon og silimbaho na mo nga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Salamat nini nga kay gayunan nga imong gihatag sa imong alagad, ikaw lamang magapanalangin. Labi na sa mga pulong nga among natunan usab nining kagabihon. Ikaw sa mga panalangin sa mga tigpaminaw sa ilang mga panginabuhian o yan man sab sa tag-iya nini mong istasyon o sa mga nagnumala nini. Pasaylo lamang ang daghan nga mga kapakyasan o kining tanan o isalig itugyan gilawmang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa samang takna ug sa samang istasyon dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon on behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magagingon kaninyo daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayon sa samang takna og istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.